Ang CMU nagikan sa Luzon sa 1910. Niabot sila sa Mailag ang mga retired nga mga PC tungod kay maghimo sila og eskwelahan, magtudlo sila tungod kay luoy daw kay ang Mindanao kay daghan kay mga illiterate. Nagkuha sila og 100 hectares diha sa Mailag. Gitukuran nila og eskwelahan. Pagka-establish na nila, nakita nilang naapay laing yuta, gibiyaan nila, gibili nila ang ilang mga kaliwatan. Di ko kabalo kung kinsa karon nang nagpahimulos anang 100 hectares nga basakan di sa Mailag, nibalhin sila Managok. Nikuha sila og 720 hectares dito, apil pagani na ang bukid nato diha sa kuan kaning Capistrano Mountain ila daw na. Ilang cultivate gikan sa 1927 paingon sa 1943. Na-establish ang eskwelahan sa Managok sa Mindanao Agricultural College. Daghan man makatestify anak kay diha ng eskwela. Nangita na pud sila laing yuta nga ilang balhinan. Gibiyaan nila ang yuta sa Managok, gibili na pud ang ilang mga kaliwatan kay para nga nagipasunod nila bali ila aron mabuhi sila. Ni scout na pud sila yuta sa Musuan. Hantod ni karon epektibo. Wala na. Kaya pag 2015, nagdesisyon ang Supreme Court, ngayon anol ang title nila nga 0160 nga 1 hectare. Natay papel, ana? Naa, sir. Naa niyo. Sa ilang pag-anol? Oo. 0161 nga 1,800 hectares o 0162 nga 1,200 hectares. Na-anol siya tanan, wala na gyud. Taga, posible nga masabta nato kung unsa po'y kining pakigbisog mga kabrigadang gihawiran, gidaladala, onya kinibang gihatagan o gibugaton, gihatagan o importansya sa mga pamilya binayaw sa pagpanguna ni Bay Alma. Karon mga kabrigada sa atubangan, o atonin tagsa-tagsaon karon kay sa ako nang giingon atong mga nakalabay, no, gipasabot na to sa inyo nga lahi ang grupo sa BTL, lahi pod ang grupo ni Bai Alma Binayaw, pero dunay managsamang kining katuyuan, no? Dunay managsamang katuyuan mga kabrigada. Ang grupo sa BTL gusto nilang maokupa ang yuta ng ilang gitikad, ang ilahang gibasihan, ang Executive Order number 75, no, nga gihatagan po dito og pagtugot ang mga mag-uma ubos sa kining ubos sa proseso kay doon naman to'y proseso. Onya, andin hipod sa punto pod mga kabrigada sa panig ni Bay Alma Binayaw, ang kining yutang kabilin nga ilang gipakigbisugan usab mga kabrigada, kabilin pa sa ilahang mga kaapu-apuhan og karong buntaga ato ning masayran, ato ning tagsa-tagsaon na adres sa tuang atubangan ang tulo nato ka mga tinahod nga mga bae, may buntag diay sa tuang mga tribal leaders labi na sa tuang provincial IPMR, no? Mag-uhay lang gyud nga gisgutan dito sa ngudi ang panlalawigan kining ilang hangyo pod, no, nga may isgutan kining problema tali sa yuta nga kasamtangan nga propiedad karon mga kabrigada sa Central Mindanao University. Unahon siguro ginato si Bae og siya na lang magpaila sa iyang mga kauban. Bae Alma Binayaw. Bae, may buntag. May buntag sa tanan, mayad masalom kanyo alan ang akong kauban karon, ang akong mga actually, ang kadti to 5-1 composed of 7 clans. Clan sa Parcel 2, ako Bay Alma Anisito Binayaw nga clan. Ang sa Parcel 1, clan ni Bay Elma Omam Cabero, Bay dato Ebrani Dulag nga girepresentahan karon at sa iyang anak nga si Bay Amorina. Dato Esperlito Estrada, Bay Artemia Jocaris, Dato Jesus Sayante og Dato Giovanni Villunis. Mao na ang composition sa 7 clans sa Unified Kadti 251. Kinsa ni ato mga kauban karon ba? Mao na si Bay Elma Omam ug si Bay Amorina Dulag Saldon po. Asa pa mo naggikan ba? Gikan pa mig Dulugon. Dulugon. Ada pita sa Dulugon. Dito sa kuan, diha man ang among admo office sa Purok 1. Sa akong balay, oo. Sa sentro na sa Dulugon. Oo, naagid sa crossing paingon sa Busko. Okay. Sige. Taas-taas din nga diskusyon mo ning dili nato daghanon ang pangutana. Kining unahon nako ba gusto na kong masayran kay gusto pod masayran karon sa katawhan labi na sa ato mga kabrigadang naminaw. Kining unsa gihuptan nato nga gibit-bit nato nga basihanan nga gilantaw nato nga posibleng hatagan tag pagtugot sa balaod nga atong makuha kanang giingong yutang kabilin.
Diya kita magsugod sa kasaysayan. Kay walay istorya sa tanan nato nga mga kahitabo sa atong kinabuhi kung di ta magsugod og history. Ang CMU nagikan sa Luzon sa 1910. Niabot sila sa Mailag ang mga retired nga mga PC tungod kay maghimo sila og eskwelahan, magtudlo sila tungod kay luoy daw kay ang Mindanao kay daghan kay ang mga illiterate. Nagkuha sila og 100 hectares diha sa Mailag. Gitukuran nila og eskwelahan. Pagka-establish na nila, nakita nilang naapay laing yuta, gibiyaan nila, gibili nila ang ilang mga kaliwatan. Di ko kabalo kung kinsa karon nang nagpahimulos anang 100 hectares nga basakan diha sa Mailag, nibalhin sila Managok. Nikuha sila og 720 hectares dito, apil pagani na ang bukid nato diha sa kuan kaning Capistrano Mountain ila daw na. Ilang cultivate gikan sa 1927 paingon sa 1943. Na-establish ang eskwelahan sa Managok sa Mindanao Agricultural College. Daghan man makatestify anak kay diha ng eskwela. Nangita na pud sila laing yuta nga ilang balhinan. Gibiyaan nila ang yuta sa Managok, gibili na pud ang ilang mga kaliwatan kay para nga nagipasunod nila bali ila aron mabuhi sila. Ni scout na pud sila yuta sa Musuan. Ang Musuan ang una original nga ngalan ana kay sakop man ginagdulugon kanang bunto diha mao na siya ang tain ni Pugak. Sa panahon sa paghimo sa Sayri Highway ang akong apuhan ang kapatas nangutana ang engineer kung unsa ni nga buntod niingon akong apo nga si Tatay Cirilo Ganaon nga mauna siya ang tain ni Apo Pugak. Dili nila ma-memorize. Ingon sila nga, this mountain is the most beautiful one. Most beautiful one. So, ang among mga katigulangan, nangutana din to ang mga trabahante na mo, nga mga kuan sa highway. Unsa kuno tong gipangutana anang engineer. Ingon ko nga, niingon akong apo nga, kanang, ako nang great lolo nako, ingon siya nga, kuan, nangutanag, unsa nang abuntod, niingon ko nga, tain ni Pugak. So, niingon siya nga dili daw kuno malitok maong ingna nganlan niya the most beautiful one. Taas man ang istorya nga most beautiful one, ingon na din ang among mga katigulangan nga mga manubo talanding as na tawagon ta na nga Musuan. Short siya sa most beautiful one. Mo na siya nga natawag og Musuan. Ang engineer ana nga naghimo sa highway mo ay nag-istorya. Mo nakit-an sa taga mga maestro sa CMU sa MAC Mindanao Agricultural College nga gwapo kay siya nga kanang design para himuon nga eskwelahan. Tungod kay kana nga yuta gihulam na ni Governor Antonio Robin sa akong apuhan nga si Nanay Teresa o kadtong akong apuhan nga si Apo Manhugna. Sila ang giunang ang giduulan. Ang akong tatay 12 years old pa ana nga time gihimo na nga cowboy kay kana man gud diha gipalibutan og tubig. Unya ang sirad-an lang sa una, ang highway lang dili nakagawas ang mga baka. Dili gutomon ang mga baka kay naay tubig na ay gwapo kay nga kuan. Ranso na siya ni Governor Antonio Robin, the first governor of Bukidnon. So nalipay ang among mga katigulangan kay malibre na silag asin. Kay ang asin sa una kuhaon pag Cagayan, sakay pa og Karumata. Mao bitong na mga atop ang mga tulay paingon sa Cagayan kay didto sila manilong kung mukuha sila asin. Libre na sila kay niabot man ang kuan kaning ranso nga gihangyo ni Governor Robin nga butangan niya ang mga baka. Paggira sa 1943 gikidnap si Governor Antonio Robin, nawala siya. Niabot ang mga Hapon, diha na sila nagkampo kay naa may daghang konsumo nila nga baka. Ang among mga katigulangan nanago lang sa daplin. Pag human sa gira ay haday ni anha ang kuan kaning mga taga CMU nga nangita og balhinan nila kay ang ila kunong kuan kanang eskwelahan sa Managok gisunog daw sa mga Hapon unya bahaanan pod. Gihangyo nila ang akong apuhan nga si Nanay Teresa ug ang uban nga mga katigulangan di na lang nako nganlan kay kami nakakadti na magyud mi ani nga history nga ubanon mo namo didto apo sa Managok kay aron inyong makita ang among pabalhinan sa inyo plaster na nga basakan kay kami na dire kay luoy kay ang taga Maramag kay wala man day mo eskwelahan kay ang akong tatay nagsige balik-balik sa iyang pagka grade 3 si Dato Bonifacio Anisito. So
Niadto sila, sakay sila anang karaan nila nga truck. Pag abot nila dito sa mga katigulangan, kay mutanaw lang gud unta, wa na sila kanaog sa truck sa Musuan. Kay naa na dito ang mga Hilonggo ug Ilocano nga gibutang sa taga CMU nga maoy magposisyon sa eskwelahan nga mga basakan. Giignan sila nga kanaog mo kay pamutlan tamog ulo kay amo ana ni kay gihatag na ni sa among mga katigulangan. So ang nahitabo dayon ni balik ang among mga tigulang ingon sila di man sad takabalo adto didto kuan unya kita na may himong squatter didto kay tuwa may mga isog kay nga mga Ilocano ug mga Hilonggo nga gibilin sa CMU nga ilang mga kaliwatan dili mi mohawa diri. Ang nahitabo 1952 nag-survey sila gihimo nila nga kuan daw kuno kaning thesis kay 1943 man sila niabot. Sige, negotiate sa among mga tigulang. Ang among mga tigulang kay ma-friendly kaayo, linungagan pa in town og kamuti, saging, ihawan og manok ang mga surveyor nga lead ni Pastor Argayuso sa 1952. Kay inay magkuan mi, ihatag na kang bay. Inay magsurvey lang mi kay thesis sa mga estudyante kay naatay engineer unya naatay agricultural school man ni kinahanglan mahibaw-an nato ug unsa kaluag ang mahimo nato nga kanang suportahan mo sa inyong mga seedlings para nga mutaas po din taon ang inyong kuan kang inyong mga tanom mais raman, bingala, saging, kamuti na ay mais na ay humay upland kay wala pa basakan ana nga time kay kanang basakan nga kuan diha mo nay kanang kuan ginagmay nga trabaho sa among mga katigulangan kay mas daghan ang isda ba diha nga gasaka gikan sa pulangi. So wala kabalo ang among mga katigulangan nga survey na dito para tituluhan para papirmahan sa kang President Garcia nga Proclamation 476 sa 1958. Napirmahan siya tungod kay ang mga nitibo dili daghan kaayo nga magsigig gawas-gawas gani kanang eskwelahan ang gapanghakot pa og mga kahoy nga gihimo nga karaan nga mga balay diha ang among mga katigulangan suguon ra nila suhulan lang dahil nila pila namutol dito sa among uma kanang kahoy diha amo na nga gikan na sa yuta Kanang da sa inyo karon. Oo, kanang mga kahoy nga mga balay nga karaan amo pag mga tigulang ana ang gipangsugo nila gihimo pagid intaw nila nga mga buy kay kuan lagi aron mabutangan og eskwelahan nga nabutangan ra bag eskwelahan nga struggle paghihapon ang pa-eskwela sa among mga bata to kami naa pa man kus itlog kay 1968 man ko na tawo kani nga history mo uning naa sa among climbbook nga no nga nakapasarmi nahimo na mong akadti. So pagka 1973 grabe na kaayo. 1958 nagproclaim si President Carlos P. Garcia sa January 16, 1958. Apan diha sa proclamation iyang girespeto ang katungod sa mga IP tungod kay subject to private right if any there be and the private right is for the tribe. Tungod kay nasayod ta nga wala pa nakaabot ana nga time ang kadastral diri sa ato sa kuan diri sa Mindanao tungod kay private ni siya nga land wala nakaabot ang mga balaod ni Marcos diri gani ang ilang gigamit nga mga kadastral number gikan nila gikuha sa Iloilo gikuha nila dito sa kuan sa mga ngalan sa ilang mga ginikanan kanang una mga alumni nga mga tawo nga maoy una nga nakaabot diri sa amoa. 1973 gipayla nila og kaso ang among mga katigulangan kay para kunuhay tituluhan. Mao nang ingon sa uban nga maestro diha nga gitagaan na ning mga nitibog yuta sa 1973 nganong niana sa diri. Kuan siya kaayo kung maingon tagitagaan kay wala sila nagdalag yuta gikan sa Luzon. Nianhi sila ng land grab sila. Tungod kay naay history nga nagikan silang mailag niadto silang managok ni balhin sa amo sa Musuan. So napatituluhan nila. Ang nahitabo din adto unsa lugar nga klase sa kuan nga dili man unta pwede sa una makapatitulo og linibo. Gani 1973 na gihatag sa akong tatay nga 6 hectares, sa akong nanay 6 hectares, sa akong apuhan 12 hectares. Naatanan ang mga anisito dinha sa 1973 nga kadastral. 3,400 dayon ang iya sa CMU. Giminus ang 300 hectares nga nanghatag apil tong mga Bisaya nga mga nagtabang adto nga time, mga maestro, nangabutangan silang titulo na kakuha silang tag 6 hectares. Pag-abot sa 1973 nga kuno, human ang title na anay mga presidents niadto dayon ang nangabugar ug ang mga maestro nga nangilad sa mga nitibo nga. Ato ning pa naay bayron nun dato nga 5,000 para sa titulo, 5,000 para sa kuan kaning engineer nga nag-survey. Ningon ang akong apuhan nga wala man mi kwarta ana.
So gidala namo ang inyong titulo ni pirmahan ninyo ni sa likod, i-waive ninyo kay naay mga maestro nga mo'y mobayad. Unya, di na lang mo magkaibalhin unta gyud ang mga tigulang didto kunuhay sa ilang mga tituluhan. Imagine na sir 1973 gikan sa 1943, 1958 to 1973 way grado ang mga katigulangan ang nakig-negotiate sa ilang mga profesor, mga mga graduhan. Pero ang prinsipyo sa akong apuhan ingon gid siya nga di nako motuo og Ginoo og dili nato ni tindugan ang atong yuta. Kay ngano nga gakuhaon atong ngalan isulat dinha nga di man ta kabalog gahimo og yuta. Ang Ginoo ra man ang pakabalog himo og yuta. Gawas tingali ni kong baboy kay gibuhi nato. Pwede nato pakanon, pwede dili, pwede nato ni ibaligya. Pero kaning yuta dili gyud pwede kay di ta kabalog gahimo ani kani ang gabuhi sa ato, kani mo'y atong inahan. Mao gani ang akong prinsipyo, ang yuta ampingan kay ginikana nato na mubuhi na sa atong kaliwatan. So pag abot adto nga time 1973 nakatitulo na wa na naguna-una ang mga tigulang nga ila pa ditong mga ngalan ang uban kay gipamapirma naman mo nang gaiboy-boy sa amo nga gitagaan na daw migyuta apan ngano nga naapagihapon mi karon sakit kay sa among buot sir kay walay tawo nga pwede nga modalag yuta diri gawas lang kung ikatudlo gyud nila kay si president kuan man ang nakapatitulo gyud ani si Montemayor man ang unang presidente si na negotiate sa among mga ginikanan nga bayloan daw kuno ang among yuta didto sa kuan Managok kunya wa man na dayon na si Alcordo na pero padayon. sweet mo ba sa Managok dili pod Dili misito pero nakaadto ang among mga mga apuhan dito ay kay gipasakay sa CMU sa ilang truck nga kargahanan og kahoy wa na lagi sila nakanaog bali tungod sa ilang mga instruction na to. Oo kay patan-aw man kay gipasulat gipang lista naman og pila ka punuan ang mangga nga tanom stigol sa mga nitibo, pila ka punuan ang tanom nga mga kuan kaning saging, ang kadtong mga kuan. So atong paspasan pag istorya sir, mao gid na among gibasihan nga ngano nga kami ang nahitabo ang nga nahimo nahinuon nga ataw-ataw karon tungod sa titulo 2015 kay napildi naman file kaso diri sa kuan lower court diri sa kanang balay atong balikan unya bay ha atong balikan unya bay atong balikan kay aron nga ato agyo matagik ang kasaysayan atong balikan unya Kini nga bahin hatod kanato sa Mom's Love ES1 capsule. Abunda ang moringa o kamunggay sa antioxidants nga dakong tabang sa pagbatok sa mga free radicals nga hinungdan sa dili maayong panlawas. Maong gawas nga makatabang ang kamunggay sa pagpadaghan og gatas sa inahan, gasilbi usab kining tabang proteksyon. Dili lang sa mga inahan, lakip na ang mga baby nga naga-absorb niini pinaagi sa breast milk. Ang Mom's Love ES1 capsule makatabang sa mga inahan nga nagapasuso tungod aduna kini gikinahanglan nga sustansya. mao na nagkapanindot mga kabrigada sa tuang Mom's Love ES1 capsule ug ingon man ang atong Kining bahina hatod kaninyo sa Power Cells Herbal Capsule. Kitang mga Pinoy, hilig kaayo ta sa tamis. Nasayod ka ba nga ang cinnamon bark nga usa sa mga sangkap sa Power Cells Herbal Capsule epektibo nga nag-regulate sa asukal sa atong dugo. Gipalig-on niini ang pagkasensitibo sa mga selula sa insulin. Gimintina niini ang normal nga level sa asukal sa dugo. Kini makatabang sa pagkunhod sa produksyon sa glucose sa atay gikan sa pagkaon. Uban sa lain pang mga sagol niini sama sa cayenne pepper, mustard seed o garlic. Kini adunay synergistic effects nga nagpalig-on sa atong lawas batok sa lain-laing mga sakit. ay hawa mga kabrigada pakos gipang volume sa inyong mga radyo kay ato ning tagsa-tagsaon sa atuan tulumanon. One time the new Filipino time alas 9 uno na sa buntag. That time check was brought to you by Guard C Calcium Ascorbate. Iba talaga. Tira Brigada! Balik ta mga kabrigada sa tuang pagpanag-uban sa programang Tira Brigada. Tira Brigada! Uban sa gihapon ni ato ang mga tinahod nga mga bisita karon ato ang mga bae nga nasa atubangan pinanguluhan ni Bae Alma Binayo. Atong balikan bae padayon ta sa asa ka naputol ato napita. Tira Brigada! Dito na sa pagpatitle na ni President Alcordo. Dito ang grabing harassment, daghan namatay sa amo, gipamusil sa PC, sa police, sa security guard, nidagan og 12 ka tawo ang ilang gipang pusil. Para lang yun nga mahadlok ba? Gani ang usa namo kadato nga si Dato Alba, Bonifacio Alba, diha gyud gipusil nga kanang gababas siya sa bag niya nga mga papilis diha sa basakan. Kay kadto nga time wala pa man gyud in town mi kuan. Ang amo ra gyud ato nga gisaligan, ang OECC, si NI, wala pa man ang NCIP tungod kay wala pa man ang Republic Act 8371. Ang amo lang yung katungod din ha sa
kuan kanang OECC nga irespeto ang mga minority. Grabe ang ilang pagpangharas, gipahawa nga ano nga naluag ang ilahang mga rabiran, ang ilang jimilinahan, ang ilang basakan tungod sa paggamit nila sa title nga piki man di ay gikan sa kuan, gikan sa kanang malay-balay lang kay ang gi-applyan ra day nila adto kay ang kuan ra man day kural ni Governor Antonio Rubin. So may gani kay pagka year 2003 na si President Arroyo 1997 ni gawas ang Republic Act 8371. Medyo nakaginhawa mi kay nakita namo dito sa proclamation dito sa ang proclamation kay para man sa reservation sa school. Unya kay ang Republic Act 8371 nag-ingon man pod nga right to claim parts of reservation. So gipadayon namo ang among pag-file sa kadti before pa mi nga nag-unified gikan sa 1958, grabe na ang oposisyon. 1968, 1973, di lang yun nga ka-straight pero naami mga papel sa pagbabag sa among mga katigulangan labi na sa pagpatitulo nila sa CMU. So pag 2003 ang among ang chairman sa NCIP si Attorney Rubin Dasay Lingating nag-file og annulment of title sa CMU kay nakita nga fake siya. Iha pag yung gidonate ang iyang tulo ka tudlo sa among chairman sa NCIP nga iyang ipaputol dili ma-annul ang title sa CMU. Gi-file siya gikan sa 2003 na gi-desisyonan siya dinhi sa lower court sa branch 9 nga kanang illegal ang ilang titulo nga dili pwede nga gamiton nila ipatay og mga tao tungod lang sa title. I-file nila sa Court of Appeal sa 2008 ni decision ng Court of Appeal sa 2011 nga ipadayon ang desisyon sa Malay-Balay Court. Gi-file nila sa 2012 dito sa Supreme Court nga gipadayon nagdesisyon ang Supreme Court nga insakto ang pag-annul sa titulo sa CMU tungod kay nagamit na siya sa pagpangharas sa tribo. Nag-file silang certiorari apan naghatag og finality ang Supreme Court sa 2016 January nga February 2016 nga final and executory na ang desisyon sa Supreme Court. Ang gisaligan na lang sa CMU mao ang giingon sa Supreme Court nga rightful possessor sila. So, nagpadayon ang NCIP sa pag-process sa kadti. Nigawas ang kadti na mo 2021. Idesisyonan sa pito ka commission in bank nga giagian namo ang 3C ka in bank gikan sa 2003 tungod kay 1997 man nagsugod ang naanay IPRA hangtod nga 13 in bank tibok Pilipinas na tuyok namo nga among gi-prove nga tinuod ang among titulo. Tinuod ang ngayan may magpa-title tungod kay adunay history ang CMU nga ikatulo ang muswan nga ilang gibalhin-balhinan nga yuta. Kung imong tan-awon kung ikaw ang usa ka justice ka baka diha. Magbase ta sa history dili ta tungod sa professional ang tawo nga nag-ingon nga ilahang ayuta, titulado na, gitagaan na ang mga nitibo. Giunsa nila pag-abot sa among teritoryo nga gipang abog, gipang haras, gipang patay naman, gipang priso. Ang usa sa ang ilahang pamaagi nga makahawa sa teritoryo kana manggong pailag kaso tungod kunuhay kay namutol og kahoy. Apan wala man gyoy kuan hadlukan lagi kay nitibo sa una kay wala gyoy tinuod nga makalaban nga abogado kay wa gyud may kwarta. Ma'am, kining ba gusto nako tagsa-tagsaon pagpangutana para maapas sa ato ang mga naminaw karon. Kining gusto lang nako klarohon di sa inyohang datos pod. Pila ka hektarya ang kining gitutuluhan sa CMU nga ilaha? 3,401 nga kadtong gitutuluhan nila sa dinhi sa Malay-Balay ra ang ilang title apan na minus man lagi ang 300 hectares nga katong sa kadastral mao 3,080 hectares na lang ang ilang na titlean. Natingala ko kay wala mitukma diri sa ako ang research pero 3,080 pag minus nimo sa kuan nigawas diri 300,080 hektaryas ang kining natituluhan hantud ni karon epektibo. Wala na kay pag 2015 nagdesisyon ang
Supreme Court nga i-annul ang title nila nga 0160 nga 1 hectare. Natay papel ana Naa sir, naa niyo. sa ilang gi pag-anol. Oo. 0161 nga 1,800 hectares og 0162 nga 1,200 hectares. Na-annul siya tanan, wala na gyud. Mao nang ang ilarang gisaligan kana ra yung giingon dinha sa last nga ang rightful possessor sir ang CMU tungod kay kuan kanang reservation siya. Sa maputol tiga bay. Sa 3,080 ka hektarya, pila ka hektarya inyong subject sa inyong gina-claim ani? Kana gyud tanan pero Kana gyud among tanan. ibilin ang 273 hectares mauna nga naka-title mi og 2,800. Kuhaon magid unta namo tanan sumala sa among nakita sa NCIP sa pagbalasa sa among papel amo man gyud na sir kay naa man gyud sila source sila gikan. Pero kami kay dili man misad kaayo grabe ka nga kuan nga mga tao among gibilin ang administration, ang eskwelahan ug ang gamay ang research nila nga area mo. Naa sila 273 pero kung i-plus na nimo mudagan gyapon 500 sir ang kanang nabilin sa ila. Naa sa title namo sir ang 2,801 hectares nga among natituluhan. Buotan ra gihapon kay mi sir bisan ug ang CMU mo ingon sa amo nga bisag isa ka dangaw dili mi tagaan pero kami wala na mi nagkuan sa ila nga mangutana pa ug ngayo tungod kay kami gusto pud mi nga na eskwelahan magpadayon kay ang among mga apo alang magipaadto pa namo sila nga nanubok gani diri ng Tagalagyo kay diri mga eskwela unya kami na hinuon huruton namo nga Wabot man gyud ang panahon nga magkasinabot sir. Imposible na man gyud sad kaayo nga di mi magkasinabot kay silingan man mi. Gikan sa una silingan gani anang labada maganing amo mga sakop diha, labandira, mga panday, mga kuanan narbaho man diha kay Kano siya kano siya nagsugod ba yang imuhang pakigbisog sa imuha ba ni nga panahon na nagsugod o Dili. na ay gipasa ni sa imuha nga pakigbisog? Ikatulo na ko. Kami tanan third generation mi sir kay gikan man is among apuhan kananay Teresa. Dito dayon sa kang akong tatay nga si Itay Bunoy. Ikatulo dayon ko. Gani wa ko nagtuo nga ako. Unsa tuigan ni nagsugod ning murag gatinguha na mo nga mabakwi ng yutang kabilin na diya? Nagsugod pa gid siya sa 1958 pagkakit isa mga katigulangan nga uy naa sila'y papel nga gipakita nga ipahawa na ta diri kay proclamation na daw ni para sa eskwelahan. I mean, mao man toy kasaysayan. I mean kining pagsugod nga gusto na ninyong klimon ang 1973. 1973. Pagka-title nila sir diha na gid sila grabe kagahi mamusil na gid sila. Ang among mga uma panglabayan og kuan kanang covercraft. sa panahon ni Montemayor. Di pakaayo kang Montemayor kay kuan man kang Alcordo gid nga time ug kang Law. Kang Dr. Law ug kang Dr. Alcordo ang grabe kaluoy ang mga nitibo sir. Kay grabe gid nila ka nga guns and guns. Grabe kadaghan sa ilang mga kuan. Ang ino lang mga forest guard, high powered ang armas. Muramig asa man taan nga gobyerno mo duol uy nga di man gyud kanang luoy man gyud kaayo ta. So mo to nga naka-decide ko naghangyo ko sa kong tatay nga ako'y magdala. Unya nag-unified na dahil mga ginikanan pa nila iyahapang apuhan ato kay buhi pa man. Ang ako kay ang akong tatay kay kuan man namatay 2007 motong dinha na dayon ko nakadesisyon nga mao na magigha ni ato na lang gyud ni kay hilabi og maadto sa among mga apo mga anak Sa laktod si Bai Alma Binayaw nagsugod 2007. dili Unsa to? 2000 year 2000 sa pagpatay sa 1999 araw na mo gisakaan mig mga security o kuan police tapulong ga basketball ang mga tao gipamusil lang napatyan og tulo didto ko nakadesisyon nga mura day tag mga hayop ani nga ingon anaon lang pagpusil ni aman tay ipra atong gamiton atong testingan kay wala man gyud mi sukad naghawa sir bisan grabe ang among harassment gani sa una abi nako og mao na gyud nay kuan ang mga security abi nako mao na gyud nay mga police sa akong pagkamatngon og buot pero dili di ay security ra man gyud sila sa CMU. Kining kuan ba dunat katong video nimo adtong nakalabay nga natagaan kag chance nga makatingog dunay na mention nimo adtong nga mga barangay unsay ilahang counterpart ini nga murag barangay Lumbo, Barubo ug Dulugon dapat isa Kisanday. unsay mga role ani nila naabot ba diha ang area nga atong okay. Ang 3,080 hectares nasulod sa upat ka barangay sa duha ka o sa syudad sa Valencia o Maramag. Dili ba ni mahimong conflict in kaso ibutang nato granting nga
musugot na ang sa inyo, ihatag na sa inyo, mupabor na sa inyo. Dili ba ni mahimong another conflict na po kining mga barangay nga nasulod dito ang Dili man sir kay kuan man na siya. Kanang unified naman mi unya na may mapa. Dili man ka tibok Lumbo, dili man tibok Barubo, dili man tibok Dulugon, dili man tibok Kisanday. Kadto ra man gyud ang among naa sa history nga katong kanang gihulam sa ni Governor Antonio Rubin nga gihimo niya nga ranso. Mao among gi-claim. so Mao kay nasa among kantino, ano nasa klaro kayo nga ang kinatibukan sa si inyo ang kining gusto natong makuha balik. Kining asa dapita nga nakasulod dinhi ang BTL. Do na bay relasyon ninyo sa BTL? Wala. Ang nahitabuan ng BTL, kuan na siya, katong FFF nga mga tao, paghawa sa nag-abang nga gipahawa nila ang kuan diha sa una. Del Monte, katong pinyahan, gikuha dayon sa CMU, gihimo nila nga kanang kuan, kanang ilahang sariling sikap sa mga maestro. Nanguha din sila og saop nga ilang kaliwat. Maghatag og bahin sa ila sa mga maestro ang ilang mga saop nga mao na nakaron ang kuan. Nakita sa BTL nga bayara. Murag na ay nakakuan. Nganong gahatag tagbahin aning mga maestro nga iya manis gobyerno di nga yuta di na ta maghatag aning bahin. Nangita silang pamaagi nga maka buol sa DAR, mao na nang history nila nga nakapakluwa sila nga naanol tungod kay nakita nila nga nadouble na ang kuan income sa CMU nga mga maestro. Gadawat pag sweldo dito sa ilahang pagka-maestro og mga trabahante di sa CMU, gadawat pa sila og bahin sa ilahang gipasaupan kunuhay nga basakan kay alang ulap pug kay maestro magbasak. Mo tong nanguha silang ilang saop. Ila na nga problema sila nagpasulod, mao nang nagdaghan. Mao na dayon to nga nigahi na gani mas palangga nila ang BTL sa una kaysa amua. Gani sa mga report nila, mas luag ang BTL nga ilang i-report kay naa may mga maayo pa ang relasyon diha karon nga kaliwatan man gyud na nilang naa dinha. Naalay mga area nga murag nga prinda sa lain nga mga tao pero nagsugod gyud na sa ilang kaliwat nga ilang gipasulod kay ilang gipasaop. Tungod kay di sila makauma kay nagtrabaho sila sa CMU. Diha na lang nagkagubot kay di naman sa ila mahatag ang bahin. Wala man naghatag. Giisip ba ninyo nga threat or kining hulga ang BTL sa inyong claim? Usa man gyud siya kahulga pero dili namo sila kontra. Kaya nangita man pud na sila kung sa ato pa bitaw kanang binisaya nga term sir nailad pud sila ba? Nailad pud sila, nagtuo pud sila nga kanang insakto na to ang pag-recruit sa ila nga manarbaho diha. Unya naapo dayoy DAR nga nagtabang sa ila. Pero sa pagkakaron gahapon pa niabot sa ako ang gibuhat ni Paro Jamal Pangandaman nga report dito sa Manila adtong May nga kanang nagmeeting nga sila unya kanang gipabalidate sa iya unya na sa final report nga wala gyud mahimo ang DAR tungod kay ang EU 75 dili applicable sa CMU. Applicable siya sa uban nga lugar tungod kay naanol man gani ang ilahang kluwa sa 1992 how much more mahimong applicable karon. So naaman ang DAR nagdili na namo trabaho man na sa DAR di pag gahapon nag-adto mi didto kay among gipa-receive didto sa kuan sa DAR ang position paper sa NCIP amo lang tagaan ka namo karong copy. Ako la i-correct ba ha si Parpo no si Provincial Agrarian Reform Program Officer Jamal Pangandaman. Dili Paro. Parpo. Sige. Unsay statement ini, unsay kalambigitan ini ni kuan. Gusto na lang pud ako ilakbit kay nagisgot na magitag tagadar. Unsay si Konsolasyon pa ba karon ang sa Maramag? Si Mercedita Konsolasyon ang marpo nato sa Maramag? Wa mo kaila? Wala mi kaila. Ang Municipal Agrarian Reform Program Officer. Wa mo na wa ninyo sukad malambigit? Wala. O ba? Wala mi. Gani sa report ni Pangandaman nga nakuha na mo ka-copy kagahapon para gi-deliver sa LBC. Nag-meeting sila na akong ngalan didto nga kanang i-coordinate daw inako never gyud kay ang amo ra gyud na-invite si Pakinggan ang napulihan ni Pangandaman pag-award sa amo certification nga mao na amo na gyud na mi title nga moabot. Dito sa iyang report wala pa ang among title tungod kay ang among title niabot man siya September pa man niabot ang titulo gyud namo. Pero na-approve mi January 14, 2021. Nakuha namo ang among title September 16, 2023.
Sa atong pagbalik ba gusto nako nga madungog pud nako unsay nahitabo adtong sangguniang panlalawigan nga nagisgot ito ato ang probinsya sa Pimar. One time, the new Filipino time, alas 9:22 na sa buntag. Time check was brought to you by Fast Relax Kasangga sa bawat aray. Tira Brigada! O tay, Junjun, masindaghan na po inyong makaon ha. Ikaw gidnak ba? Puro kayaga-yaga. Kamusta man ang trabaho? Niya, pulis gihapon. Pero tay, salamat sa tanan ha. Salamat. One time, the new Filipino time, alas 9:24 na sa buntag. Tira Brigada! Balik ta mga kabrigada, ug nanata sa kininiang katapusang bahin ni atuang pagpanag-uban sa programang Tira Brigada. Padayon ta sa tuang isyutanan ba padayon to imuhang gusto pang ipagawas. Ang BTL dili man gyud na namo gi kuan nga kontra kay nasulod raman pud sila diha tungod sa mga pasalig. Kay ang amo based on history, based sa among titulo nga na-approve, aduna na gyud may titulo. Ang amo lang karon nga nakit-an gyud nga dakong problema ang CMU kay sila ang nangland grab og yuta sa amoa. So kanang gaaway sila, nakita na mo nag-aaway na gid sila tungod kay pareha sila nga walay kuan. Pero sakit kay sa among buot kay kaning karon sa pagkakaron kaning bag-ong president nato nga si Ibalyi wa pa man gyud mi ana nagkita. Ang sige na mo kakita kani atong director nga si Cesar Giwan, sige gyud mi gasakaan sa lato. Kay gusto gyud nila og latuan kanang mga IP community sige hasulon kay para nga mobitbit pud mig sundang ba. Para mabayolente, para ma-divert ang issue nga mapariha mi sa BTL. Gani pila na kabalikan gabalay mi naamis komunidad gabalay ga repair tuwa sige balik-balik ang mga security dito tagaan bisag unsa na lang ingon ako nga di gyud mo mulampo sa amo ba nga mabayolente mi pero ayaw nyo huruta ang among isog kay tungod kay nasayod sila nga dili sayon mag-file og kasog individual kay nasayod sila nga wala mi kwarta nga ikabayad sa abogado. Pero moabot ra gihapon ta nga punto halos kada adlaw to adidto ang manugo ni si Cesar Giwan nga saka adidto ang kibalagon kay nagbalay ang chieftain didto nga si si Felix Gimba ang barangay chieftain namo nga usa sa akong haligi nako sa akong IPS. Adlaw-adlaw imbis na ako ilaing lakaw kinahanglan ako nga bantayan kay di ko gusto nga makasala ang akong mga sakop. Dili ko gusto nga kanang ang mga bata maka-idol anang nakita nila sa Facebook nga gubot kaayo sa BTL kay basig makaingon ang mga bata nga pwede dita mo fight ani pwede dita mo hawid og bato pwede dita mo hawid og mga sundang ani manigbas aning mga security gani adtong kuan Domingo nagkita ni adto na sad sigiwan sa dala ang iyang mga security mga astig kaayo high powered guns ang dala mo nang giingnan nako siya nga wa ka na ulaw ganhi diri nga wa gani ninyo na nakuha na dinha ang mga boom sa BTL ang mga balay perti ng daghana linibo na unya kami diri nga nagpuyo ni amin nagpuyo sa malinaw namo nga teritoryo si kagbalik at manasa na didto biya mi kay wala misukad nagbayolente mabayolente na lang gyud mi ani madugay kay magsigi man kagbalik mura man ka dinha og kana bitawng puthaw imong lawas nga murag imo na lang yung ikuan tanawa unsay gibuhat dasmag gyud siya sa amo buhaton gabuhaton gihapon niya na yung mga security din ha gipang-hire na ana siya mga rebel returnees na ana siya mga kanang mga GO nga wa na mi kaila og ahagikan nga mga isog kaayo. Pero ako lang klarohon ba kineng naamo karon sa sulod sa CMU o wala? Oo, naa Asa sa dapita sulod ang sa mga community. Naami sa mga daplin. Kay sige man mig pairog, sige man mig abugon sa mga security sa una gikan pa sa 1973. I mean pareha sa BTL ba nga naagid karon din sa kwan asa mo dapita karon dia sa Naagid sa sulod mo nang amo mong nasa sulod? Oo, sulod sa among sa sila kamo no nakasulod na mo. Ako wala pa ko ato. Makatuyok mo dito, nituyok kay si kuan si Pangandama nakita niya ang among Kaya nga ako manggunggiw na huna. Grabe sa atuon pasad mo sa Dulugon. Kay Dulugon man yung address, di ba? Kuanto na mo admo office akong balay sa Dulugon pero nakoy balay sa Kibalagon ug Narukdukan. Okay, so pareha mo standing karon sa BTL nga naagyod sulod sa area sulod, sa gipakigbisugan yun ta. Naagyod. Okay. Oo. So ang among mga tanom, among mga kuan na makita nimo. ang katong gisgutan ni Attorney RB nga ginaadtuan mo dito diha gito mismo so tabo. Sa amo gyud ang komunidad. Ngano gabahis-bahisan mo nila ba Gusto nila Unsay nga rason nila kaha?
kanang gusto gid nila nga mangisog mi ba, gusto gid nila nga makahimo mag violence kay para ma-divert ang among peaceful nga paglakaw sa kulang na lang o pagpuyo para nga naapoy issue nga makapamusil sila kay naanad na sila sa amoa. Dusi nakataw ilang napusil sa amo, napatay nila, naanad na sila. Once nga mabunot ka og sundang kana daog na sila kay pusil man ila sundang amoa. Mo nang ako yung gingnan ako mga sakop nga sa una ra man nila nga binuhatan wa ta kabalo nga ila ra day tangga ko anon kay para nga ba divert makatago dayon tong mga saligando, makatago tong mga tigulang kay mo may target. Kay chiptin kog karon ang nagbalay unya ngano mo gibalik-balikan nga di ili ipadayon ang balay. Nga naamay daghan nga nagbalay nga mga illegal informal settlers apa naaman lagi sila anay mga kasabutan sa amo wa di man gyud mi mo per magkasabutan kay ni amoy mi titulo before pa ang title naa naman mi sa proclamation 476 gihisgutan naman mi ni Carlos Garcia nga irespeto ang katungod sa mga pribado nga mga tao ug ang pribado nga mga tao ang katungod sa tribo the primitive rights has the first priority rights. Kay sila mga dumuduong raman sila ug sa kasaysayan ikatulo naman mi nilang gibalhinan. So ang amo gyud nga gapanawagan gyud mi kung kinsa man karon ang nakaposisyon anang naa sa managok ug sa mailag nga mga yuta nga gibiyaan sa CMU nga nakapahimo sa ilang milyonaryo ibalik ang income ana sa CMU kay para di sila kaingon nga 40 hektaryas na lang ang mabilin sa amoa. 273 di na may mabuhian na tungod kay naami daghang estudyante gahimuon pud nilang ancestral domain ang CMU ba nga adunay may daghang estudyante nga ang estudyante mo eskwela ra man diha di man na magyuta upat ra ka tuig mohawa naman na kay manarbaho naay duha ka tuig nga kurso mohawa naman na kay manarbaho naay unom unya nganong himuon man nila nga rason nga kaming mga nitibo ma-deprive ang among katungod diha sa among teritoryo nga never man may nagbitbit og sundang nag-anha sa administrasyon. Kung makita na nila moabot na nga panahon kung gusto nila hagito namo sila pero dili mi gusto anang bayolente kay gibilin sa amo nga katigulangan nga kita ra gihapon nagakapildi kay gakapatyan ta kita ra gahilaka pasagdi lang na sila kay naay balaod ug mao na ni nga balaod sa titulo nga sige pud nilag ignon nga wa pay numero maayo na lang di kay numero ray wala sila ilang titulo karon numero ra na it's just a number anytime mabutangan na pero naa pa man tay gi-complied. So, ang ilang proclamation 476, wala may numero, wala man ay technical description. Unya, naaman sa IPRA nga right to claim parts of reservation. Oh, reservation para maraman sa school purposes. Mo gibinla namo sila 273. Gusto po nako mahibalan ba kung inyo man gid siguro ning nakonsulta sa NCIP unsa stand ini sa NCIP gikan sa pagsugod ninyo o pakigbisog. Nami pa receive karon nga position paper sa NCIP na ay among ihatag sa inyo nga copy. Taas manggod lisod kaayo kung kuan kanang magbasa ta ka karon pero kuan in short unsa ilahang murag stand sa inyong position pagibiso paper of NCIP National Commission on Indigenous Peoples NCIP on the unified claim of the Banubo Talaandig Indigenous Cultural Communities Indigenous Peoples CAD 251 where the Central Mindanao University is situated kuan sa ka page 6 pages. Baon ni nga pwede rin siya basahon og anam-anam kay makakuan man taas og ang in-bank resolution ani nga posisyon. Og ang technical working groups nga gi-create sa Congress nga gipangunahan ni Congressman Mangawang nagsige na pud sila og follow-up. Pero dili na namo to priority tungod kay layo kanang binulan karon na gi-create ang atong kuan ang provincial IPMR si Attorney RB Lieses nga gi-compose sa Committee on IP, Committee on Education, and Committee on Peace and Order nga mag-meeting na pud mi karon, dialogue na pud namo karong 28. Gipahibalo nami nga mo balik na pud mi sa kuan. Ni uyon ang CMU kay kami uyon man mi bisag asa kay gusto man mi og kanang istorya ba dili mi gustoan nang binitbitay og kuan kay sa lamisa magyud tatanan sangko dapat sa lamisa man mi nagsugod sa lamisa mi mahuman dili mi mo bitbit og sundang gawas lang ang nagabuhaton karon ni Mr. Giwan ang security sa CMU nga sigig pabalik-balik sa Kibalagon kay ipa hunong ang paghimo sa balay sa usa na mo ka chieftain nga illegal gyud siya pwede gyud siya namo makasuhan kay wala gyud mi nagbalay diha sa iyang administration wala mi nagbalay sa daplin sa karsada ug ang ilang dapat itimanon kanang namalay sa daplin sa karsada pero akong iklaro diri nga dili mi kontra anang kuan anang BTL tungod kay sila naapod na sila nakita gipaglaban nila nga giun sa pud sila sa paghangyo sa una nga sige kamoy magsaop diri
kanang trabahoan ninyo ni magbahin lang mo sa amua. Nailad pod sila. Okay. Kining basig na idugang gamay si Bae. Kining dili nato ni mahurot sa pag-discuss karon, no? Siguro sa sunod nga mga hugna ato ning isgutan gyapon sa panahon nga makaanhim mo dinhi para mahatagan gid nato ni kanang dire-diretso nga impormasyon matunol nato sa mga tao. Palihog ko Bae paduol basin na kay gamay nga idugang lang, doon na lang tay kuan, doon na lang tay 7 minutes, no? Idugang nimo nga statement Bae aron nga dili pod masayang inyuhang unang anhi dinhi. So, good morning sa tanan na naminaw karon sa brigada. Labi na pud sa ato ang mayor diri sa Valencia, si Mayor Azucena Panis Huerbas, ug sa amo ang City IPMR by Irene Panjan, ug sa amo ang barangay kapitan si Kapitan Mark Ryan Puigo, ug sa tanan sa nga among mga sakop sa Sinalayan, sa Umam ug sa Dulag Clan nga naminaw karon. Ang ako lang ikadugang sa na istorya karon ni Bay Alma. Klaro naman kaayo nga sa didto sa dialogue namo ang gaidepensa si Imyo na kanang ilang gaingnon nga ilahang proclamation 476. So klaro kaayo nga possessors lang sila. So, ahay bugat karon ang possessors or ang owner. So, karon kami naa namang gyud mi title pero dili ingon nga naa na mi title agapan mi nga mga tribo. Siguro walay makaabot diri sa amo sa Bukidnon kung dili pa naigagaw ang mga tribo. Ingana ang amo ang kamaluluyon sa tanan nga moabot diri sa amo sa Bukidnon. So, ang problema lang ani karon kani nga problema og lingkuran ni og sabot-sabutan kani dako kaayo ang matabang nga masulbad ning problema sa CMU versus BTL og sa amoa sa mga IP. Ug kami uturhon nako sa pag-ingon ang giingon ni Bay Alma kanang taga BTL dili namo na kontra kay nangita lang pud na sa ilahang hustisya sa ilahang gipasalig sa ilaha diya. So ang ako ala nga unta kani tanan labi na sa ato ang gobernador nga si Gobernador O'Neil Roque nga unta matabangan mi nila nga mga IP nga kani maplastar na og mahatag na sa amoa ang amo ang katungod isip usa ka mga tribo diri sa amo ang ancestral domain kay wala mi maadtuan nga uban kay di mi makaadto dito sa Negros kay di man mi mga Hilonggo di pud mi kaadto sa Luzon kay wa mi mga parente diri ra gyud ang amo ang banwa sa Bukidnon. So maura na ang ako nga ang si Imyo unta maghuna-huna pud sila kay tinuod gadipint mo sa eskwelahan pero kami labpod na mo ang eskwelahan sa Imyo kay garbo namo na nga mga tribo nga naadya sa amo ang domain ang eskwelahan nga si Imyo kay kabalumi apil ana ang among mga kabataan makabenepisyo og makaeskwelahan ng eskwelahan sa Imyo ug manghinaot ko sa presidente sa Imyo nga unta karon sa umaabot nga dialogue atubang na siya sa amoa kay dili kay sigira siya padala og iyahang representative nga unta magkakita pud mi og magkaistorya og unsa pud ang among madungog nga side niya kay kami dili mi kabalo makig-away kay labing face mi nga mga tribo. So maura na ang akong istorya og daghang kaayong salamat pud sa Brigada News nga karon nga buntag nga gitagaan ninyo og oras nga para pod makaistorya mi sa amo ang side sa amo ang problema sa among ancestral domain tungod kay gaka problema nami ani kay naa nami title pero wala gi respeto kay ang ilang gaingnon nga sila gyud ang na-title nga null and void naman gyud ang ilang title. So maura na akong kaistorya sir og daghang kaayong salamat ug maing buntag sa tanan. Okay. Si Bae pod Bae. 2 minutes. Okay na? Panawagan. Okay, sige. Emotional si Bae. Sige. No, kining ako lang ipangutana. Doon na ba yung mga legal kuan na to nga gipanduulan nga mga tao o naglisod ta bahin ana sa legal nga aspeto? Sa pagkakaroon ang among naaman may mga legal counsel sa NCIP na pod may gihat naaman abogado man ng atong IPMR. Pero pangayo pod mi og tabang sa mga private nga lawyers kay may magdutong magtinabangay kay sa two head is better than one. Kung basig na ay pwede pod ninyo nga matabang sa amo Usa ni siya legal counsel. Usa ni siya nakita pod nako sukad pa sa una nga kung naay PAW, ang PAW is Public Attorney's Office, di ba?
dapat gud siguro maningkamot ang NCIP nga maka-establish og kanang gitawag na tugtaw tribal attorney's office para nga dili bitaw ta maglisod tanan, no, tanan nga makaigsuonan natong lumad kay dili kalilong, dili sa pag-unsa daghan tag mga kaigsuonan pod nga gakabiktima lang gyapon sa legal nga aspeto ba, no? Kailad. Ginapay muslan. Sige, kining bayal ma panapos nimo nga dili ni matawag nga panapos kay hatagan tani sa mga sunod pa nga mga hugna kay gusto namo ning subaybayan gikan karon kung unsay mamahimong dagan ini sa inyong pakigbisog. Usa ka minutos ba panawagan, no? Sige. Daghan kayong salamat sa paghatag og panahon sa Brigada News ug ang ako lang gyud nga ikapanawagan sa tanan sa tibuok Bukidnon level lang sa ta. Ug ang uban nga tribo nga ning sulod diri gihatag na sa Ginoo sa ato ang atong tagsa-tagsa ka dialect, tagsa-tagsa ka teritoryo, tagsa-tagsa ka mapa, tagsa-tagsa nato ka mga kasaysayan ug hinaot unta nga ang amo ug yung number 1 nga gipangayo respeto. Ang respeto gyud sa katungod sa tribo dinhi sa among teritoryo tungod kay nahimo siya nga battleground sa mga tawo nga mga dumuduong. Ug makita nimo sakit kaayo nga gaawayan ang atong teritoryo, dapat atong istoryahan dili pwede ingon ana kay ang among kadlukan ug ang among mga kaliwatan, among mga bata matakdan, dili ingon ana ang among gipasunod sa among mga bata gani bisan og mga galisod mi gapaningkamot mi nga magpaeskwela sa ilaha. Kay aron nga matagaan sila og kuan. Maayo kuan man ka na ang pagpaeskwela, pamatasan man ka na pero lahi ang pamatasan nga nahitabo sa imyo nga mga karaan nga mga tawo tungod kay ang ilaha manggong utok land grabber manggod sila gani katong representative nga sa intong niingon man siya animal science siya mong animal gid siya. So para sa ako ug unsa nga kurso ang atong gikuan ayog i-apply sa imong kaugalingon kay declare man gid siya dito sa guniang panlalawigan nga siya ako dili ko ay sira ko dire gipadala ra ko sa presidente animal science ang akong master maong animal gid ko. So para sa amo ang gid kay namo nga tibuok Bukidnon nga once nga manawagan mi basin og karong mga simanaha makapatigom ta kay maka show of force pod ta kay murag nagtuo na lang gid sila nga kanang gamay ra kaayo mi nga mga nitibo talawan pero sigihan gani ibalik-balik dito sa Kibalagon, Kalipayan, Litig, Narukdukan, Sinalayan og sa Anibong makita ninyo og unsa kadaghan ang nitibo kay dili nitibo ra nga Clemente ang inyong maatubang tibuok Bukidnon nga tribo tungod kay kanak habanwa pitumi ka tribo diri bisan pahindon kanak habanwa agliko adini mao nga kamo nga di taga diri kung di mo gusto nga mahimuan mo na mo og persona non grata pa mauli mo sa inyong lugar ug amo gikan pagpakig-uban mo sa amo nagsulob na mo sa among uniforme mga gabaan mo ana kada Lunes na narbaho mo unya mo sulob mo sa among sanina kay tungod kay gihimuan siya balaod nga magsulob mo ana pangtugpongon mo ana kay dili mo garespeto sa tribo nga mo'y tag-iyaan nga mga sanina ug kana lang siya peace loving people mi o lagi mo giabusaran mi pero amo lang yung hangyo nga ayog sa gara hari iyog amina sa gagaw tama amin anha ini kan na kangko harian makaginhawa so kuan mga utaw ha taga para daog-daog kanay so kana lang sa siya og akong dakong pag yukbo sa ato karon nga in charge sa Brigada FM kay karon pagid mi gitagaag taas nga panahon mao nang di na mi pa interview kung ga bara mi pila ka minuto ra ihatag. Thank you kaayo and once again good morning and advance Merry Christmas and Happy New Year to all of us. Dahil salamat Bai Alma Binayo uban sa ilahang iyahang mga bai usab nga tinahod nato nga mga bisita karong buntaga. Brigada! One time the new Filipino time alas 9:43 na sa buntag. Brigada in the heart